Murag dito bitaw. Ilang plaza yun. Oh. Oh, diri ni. Nara sasakyanan lagi dali na mga lagi. Pwede lagi. Diri ra mi di. Diri man mi. Di mi nagpark oh. Dali. Dili ta park dali. Pwede mo dito kataon dali day. Dali na mga Dili sa gawas o sa sulod. Mommy, it's dirty. Your brother? My cousin. It's dirty. Diit lang mo di. Kaon sa ta. Guys. Ako sa. Wait lang. Oh. Guys, nadami sa Kaamulan Park located sa Malaybalay, Bukidnon. Pero ito. Ito yung mga baligyan, Andre. There, mommy. There. Zone, ay zone dito. Ibayad na. Oh, balloon. Hello, nice game yan. For Egypt. Robot pan ba? Para park. Ito, dada ganito. Yung mga pine trees, oh. Pero pine trees. Oh. Maybe more. Okay, dre. Ito ni dagom na. Go, you go na. Paspas yung dula. Go. Paspas ang dula, kay. Dagom na. Mga kids are excited dyan sila. Be. Magtiniil lagi oh. Oh, magtinil. Okay. Limpyo na. Kani. Oh, horse. Pesos naman dahil na niyo mga meals oh. Ayun sa top playground. Playground. Cute, Pedro. Mayra, slide yo. Slide. Dere oh.
Dari oh. Grabe dagang yan. Wala dari guys. Okay. Dali? Oh. Dili pa slippery yung slide na. Sa imo man ang gisuot gud. Ah, suot day. Mm. Ala. Ah, sana dire oh. Wala ko di. Magsakay raman ka. Ito po. Sakay raman ka. Sige. Like that lang po. Ato pa interest oh. Sada to mato niya. No entrance fee din dire guys, 5 to 12 years old lang. Mommy. No. Can you hold this? Come on. He's so for my eye. If I get that's gonna fall down. May, kami na may. Yeah, dahil lang zoo guys. Lag ka diyan niya. Alas 2 pa resume. Tsada magpalupad drone dire guys oh. Kaso wala may ato. Dulo na nato diyan niya. Dire sa ta, walking sa. Pwede na. Mana tadi karon? Select ano. Ani sa ta dire. Oh. Da. Saan nila? Stage nila. Kaya tsaday. If na mo'y time, visit lang mo. Dire rin sa Kaamulan Park, dire located sa Malaybalay, Bukidnon. Doon lang na siya sa highway. Tara, proceed ta. Wow. Nah. Ada. Ada balay. Tourism Information Assistant Desk gani. Oh. Ada siya. 7 Tribes of Bukidnon.
Anita dre guys. Saan dre yun? First time pa din ko nakalaag dire. Nasa si babaw. Ito playground. Guys, lagi ng mga kahoy dire guys. So lagi mag saaga dire. Sada mag relax dire guys every hapon kay bugno ang hangin ba. So pero no. Let's try mag-adto sa ilang zoo guys. Mga alas 2 pa daw to mo mag-resume. Atong tanon og naba entrance ilang zoo dito. Pero ito zoo para playground sa mga bata. Horse barn. Oh.